So, hey, what's up? It's me again and welcome back sa ating YouTube channel, Marcy Star Vlogs! Ayan. So for today's video everyone is gusto na ko magbuhat og intro sa ako ang vlog ganina kay naglatag ako man sa ko ganina dito ko sa baba sa moto nga magbuhat ako og intro kay ning sud ko sa balay nilang Ayesa na sila bisita sa dito no. So yun na ha. Moto nga nalaag-laag taga may before ko ming ari sa murag eskwelahan nga balay which is dakay mga sticker na. Kira kaday dagway be. Dahil radyo na mga nagsugbag isda, day. Mga namang pakisami nga kahoy. Ako mo nagpagamba? Diaba baw? Oh. Hi! May pakita mo si ate. Pak! Busy. Oh, shout out. Tayo naging bisita na yung mga gipatrabaho. No? Oh, malahap. Yeah. So we are here now in Presidential's house. Miss Ayesa Flores. Charles, so may pahanda si Mayora. Pak. Kadato kay Bungbong. So i-check natin okay ba siya. Ay! Nagpa-fried chicken. Mato iyaan, oy. Kadato pagasol. Hi! Mas okay ra ka. Okay ra kaayo. This is the day. Mas okay kaayo umubiya na ka. Dahil nadyo mga demonyos kinabuhi na to, no? Nadyo kayo mapitlok, day. Ay, may pababoy. My favorite food. Which is karne. Pakamati siya. And fried second. Sobrat baboy? Ay, mugaw. So, grabe siya pagkagwapa, no? Kaayo. Pagka-prete. Abi na ako nag-work ka karon. Okay yan. Katara nag-online ka din makato. Nalangin po ko si Rene kay ingon sa gabi magtaod ko na sila. Uy, naagi sila sa mo agabi eh. Ug wifi lagi magtaod ko ng wifi ko sakto na tiyo ko. Para mablisingan. Oh. Yawa gapon. Kay deliver man po gabi na ang double deck. Ah. Sa basud. Tara din kay double deck. Oo. Char, we will check. Ako nang nabaya ka akong Ay, kabog, yung mayaman. Ay, ang taray. Happy lang, Pom. Oh, apel. Ay, Hindi ko ay direct sa igba. ay, ang saya. tapos sa likod anak ko ako lang pungkoy. Ay, ganito talaga yung boarding house, no? Ang ganda ng boarding house. Ilan po monthly dito, ma'am? Hoy, nice. Shock ayo, day. Pila man sabli. Kuan, nabutang man na doon. Pila gani? Monthly ana niya, wa? Ya, og cash ni mo, ta pila. 14K. Agod askas mo na siya? Agad as cash. Zero interest mo? Astig, oh. My God. Wala ba? Nakita mo ito na akong manghod gahapon. Kali mo Dora box. Ha? Dora box din mo. Sa kwan mo na, sa free. 3 plus mo. Cash din mo po. Iba talaga yung mayaman, day. Nakita dyan itong iyaan niya dati. Kita ni. Lang. Oh, as you can see, sa iyang CR, dito tayo pakita ang baba. Pero hinlo ka dyan. Wow, kalbulok ako dato ng mga buta. Nahira dyan yung mga pang... Nahira dyan yung motel. No, oh, may pa tiles, black or gray, I think. Then, likit na sila CR day. CR plug nila, mura nagtaas na mo. Sana, Mo na siya. saan na lang kataan eh. Ayun na lang tamar John kay Ako na. Mas dato baya ka taga pagmana baya ka. Sige mo ba na subag, yawa Sila ka. ka itaryang kuan Hoy! sa Tarias imong kunot. Kumanggay tayo kayutaan, nas kukura. So ayan si ate. So hi ti, kumusta ang pag-abot nimo dinhi sa balay sa imuhang... Okay, ranin ba't ng balay? Oh. Pero ako lang nakagulan kay si ate dyan naning kamot, no? So ayan si ate. So shout out to kuya, sa uban niya mga anak. Wala gisa nangyari. Busy. Ay? Hindi na abuse ang katong kang kuya dai. Ha?
Sa day? Pila naka-views ang katong kuya ba? Aljes? Tuki na day. Sumasana all kayo. Si Pata po kay kuya eh. So imong isda dito, taro nga to ha. Puro ka. May payo kay dahil sila nasa maluto kay. Man ako, paypay. Yung isda na yung balintong. Balintong ba ang tawag na? Ang sa'yo tawagan isda man? Fish. Wala largo. Fish. Pare-pareho naman na isda. Ay, gusto. Ay, magkasa ka na, magkilaw ka na eh. Salad din. Lahi na dyan eh. Sana dyan sa yantanan, oy. Lamig CR, lamig balay, mayo muluto. So, oh my God. Padungdam ka? Kaisog. Kaisog. Mabiral dyan day. 1.5 million dyan day ng views. So, ayan everyone, dito ko sa balay nila. O, ato nang na-tour ilang balay zay. Ngako mo na. Wait, the iya ha? Snake horn.